Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag kung atong tanan kumusta? Adlaw day karong Martes no. It's sa 4 na sa buwan sa August tuig 2026. Ito dili pa din no. Shout out day ko no sa tanan nga nagsubaybay aming dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay. Mga ka-followers, mga ka-listeners no. Shout out day ko no kang Silnagal. Salamat kayo idol no sa tanan din mong pagpaminaw no. Sa mga sugilanon sa aming drama. Salamat kayo. O karon sa sumpay ng sugilanon na sinuwat ni Glenn Pino. Part 4 na to no, mga followers no? Part 4 na to. Kung mahilo na pa ang panahon. Sa magdamag. Kulba naman gamit din kay may mga istorya kung dunggan nga mo-file og bankruptcy ang company. Kuya kay mo wag tangang gimi trabaho ini. So what? Dili naman sa ko interesadong manarbaho. Gusto lang kong magkasuod kami ni Sir James. Ha? So sa mga rason rin kami? Sa unsa nga rason? Pasiyom ka manggunoon diha. Wa man mo tubaga akong pangutana. Ngano? Ikaw ba, Sir Baldwin? May pagkamarites ka man sa ay? Ha? Sa pagkabaritis good town. Iguragay ko ng utana. Maritis rita ana. Oo. Na, di na lang ko mangutana eh. Ay lang ko tubaga. Still lang. Katawan man noon. Saan katawan na sa akong sulti? Doon na ba'y katawan na na? Nahimot lang ko ni mo, Sir Baldwin. Nambot ni Mori kami eh. So what? Dili na ko interesado manarbaho. Gusto lang kong magkasuod kami ni Sir James. So what ha? Di na kuno siya interesado nga manarbaho. Ang iya nga, gusto lang siya magkasuod ni Bro Pare James. Ano? Nakagusto siya ini? Nako hinuon nga nagsigig tabang niya? Wa, magka-chok-chok ini. Panawag or pag-text lang to nanding kung nahuman na magpag-grocery si Chelsea ha. Tingsi ka man. Tingsi lang. Ikaw ha, yabag kagit kayo ha. Kasabot ba ko kung sibot pasabot na mo pag-ngisi-ngisi diha. Unsa ba ko na dong James be? Ilang paunsa karon. Palakaw na mo. Gusto na nang pagsiki nimo gawit diha. Bukat igyo kayo dong na nagapura ka man. Unsa? Mangisi na nga kumbra. Tukon tayo mo. Magpura karon na. Imo maning kwelyo ang akong gigunitan. Lagi. Ako lagi kwelyo. Pero connected ba na sa kumbra? Gigutom ka? Ay, dong. Sa tika. Ako ko to sa imo pagkwelyo na ko dong natukot. Matay ka rin ko na. Kagunda yung ka. Palakaw naman Chelsea ba? Palakaw naman. Hi, kayo na tong nakasakay dito to Randing, oy. Ay, okay na ba daw kayo tagsakay? Kaya pa'y gusto si mong daddy malangay ta. Unsay gusto? Si daddy nga malangay ta, nga gipadali man gani niyang atus amo. Ipadali ko niya kadto. Aron nga makuha ta na yung kanito. Aron, magalugar sila sa mami ni mo Milania. Hala ka tito, kitawag ni po ni mong Melania si Mami Melanie. Pauan gani kaniya na, patay jud ka. May bawa pagkuda siya ako dili kapsulte. Ay, nasaba. Ako na ba yay, mula ba rin mo kung kasabaan kaniyong? Di man ko kumusulti ni Mami Good. Lagi ha. Wala tayo unay, Chelsea. Hi, wa pa ma-jeep mi agi, oy. Ay, hindi na lang taod-taod. Pero ang mutanas ako, saman, nagawin na po dahil sila daddy o mami ni mo. O grangi, Laro wag kayo sa mga mata, gikan ka naghilak. Ay, pumakak. Hey, ambot lang ato, Mami, oy. O say ambot. Nagsulti man ko si daddy kaniya. Kalit lang nga, gilamba o kusog ang dakong pultahan. Unya, pagtataw ni daddy, naadi ay si mami. Ug suko kayo siya nga, nidiritso og sa kwarto. Wachit apli si daddy, nagsige tuktok og sampit niya. Unya, nagtuo mi si daddy nga, nakadungog si mami sa mong sistoryahan. Mautong nasuko. Maudi ay. Kaya no, masama na yan yung istoryahan. Ang ay kasuko ni mami ni mo. Ha? Day Chelsea? Milani, Han, usa naman sa day problema. Usa pa yung magikasukan. Ayun lang pagpakaaron ingat pa, James. Gin-influence ka na di mo sa Chelsea na ako na lang dun ang kanunay sayop o ikaw na lang kanunay ang husto. Unsa to?
Unsa tay gisulti nimo? May istorya tagtarong be. Sige na ablihin eh. Ablihin ni pultahan. Di ba nagsabot na ta nga kung doon na tay problema atong istoryahan? Mag-istorya ta? Mora gihapon, James. Ako ra gihapon sa'yo. Huwag ka pasalanan ko, magsulti pa ta. Maong ayaw na lang ko disturbo ha. Kaya tingali mo sa butang akong kalagot nimo. Kung layas na gud hinuo ko din eh. Unsa? Bisag yan sana akong sabot. Wa gilaing hinungdan kung nanong galit siya nga naingon ana. Nagbuugi ko nga iyan na bati nga mo panagsulti ni Chelsea. Lahi na katong gisulti sa bata nga usugot na kini siya nga malayo ang iyang inahan. Di lang ako. Dako gid ang posibilidad. Nga mao ka na hinungdan. Kay timing kaayo. Atol gid sa mong panagsulti ni Chelsea. Kalit lang nga gilamba ang portahan. Nga doon ra sa among nahimatangan. Di ko makabasol niya kung mao ka na iyang gikasukan. Ang yan na sa unta nga ma-realize niya. Wake up call na unta na kinialag niya. Nga makapanghunahuna siya. Nga doon ay butang nga nakuwang. Nga doon na gid siya pagkuwang sa among anak. Nga wa masinati ni Chelsea sa hingpit isip inahan. Apan sa akon pan, kung dili usab niya kini mataligaman, kung dili usab kini niya makita, labi na kay kung nasanapa lang iyang hunahuna sa taas kay niyang garbo. Kay dili sa yun alang niya ang pag-angkon nga sa manako. Siya usab, mahigayon gid nga masayop. Oni kay napinis naman tagpangumpra ini Inday Chelsea. Manawag tag grocery. Kamusta din mo nga manawag tariya bahuman ita. Kon, manguli na ta. At siya tiksan o tawgan? Talay ni mo tituturan ding we. Mga on pa ganit ta crispy chicken. Una ta manguli. Uli ang tuwad no. Moring gigutom ko kay mga on mo na itaw crispy chicken nga manok. Si tituturan ding ba? Chicken gani. Manok man jud na. Uli ay no. Unya ka ng crispy. Toskig na no. Unsa na to skig dito? Ori ka magkatapos kurusan ang toskig na Chelsea? Wala. Unsa na? Unsa na toskig? Oh. Aw, lami! Lami. Ay, gaba, dili bitaw ay. Kuminta na to ay. Ako rin lamian, anak. Nasamot. Samot libugoy. Waman kay klaro. Lisod kayo, klaroho, no? Masamot ka, obvious. Hahay ni mo, tito. Mao nang gigutom na ka. Kagdaghan kay kag istorya. Ay, ako rin ito yun, no? Aron nga, gutom na ko. Natan na! Mang-8 na ta! Hala, ayaw sa tito. Saman? Ayaw sa... Masay, ayaw gutom naman. Tinawa kinsa na tito. Tinawa pa. Asa ba? Iyan na tong nakita. Kinsa ba, uy? Hala, agoy. Impat sumbito ka to ini. Sana to ini dito. Si Lola Plising. Uy, ang lola mong bruha. Batsing the chills. Batsing. Manglikay ito. Ayaw, uy. Human kita ini ngulikay ta. Niyara ba siya paingon na to? Daan pag yung kong ikaw, gyud Chelsea, my granddaughter. O dili ka lang muhag ug mo bless na ako lang ga. Ha? Bless ko, Lola. Hag. Mga ko naman good me, mother bro. Bitaw la. Unsay mother bro. Sure mo kasabot. Bruha, uy, impacta. Unsa tong gisulti ni mo turandi? Pero ha, ayaw guguma. Unsay mother bro ba yun? Gidakdak oris bigat lang ay. Turandi! Kanang, Gay gutom na ko, Lola Plising. Mga una misi, dito turanding. Bantay ka lang ako turanding ha. Kang bayuta ka. Giusban pag yun ay. Wa patamahuman. Ay, kanang maghuman lang sa atala. Kay gigutom ng akong alaga ng imong apo. Nanang, mamapas mo na ni. Ikaw gibasolo na ni Dong James. Ano kung ako, nabuang kang bayuta ka? Nakahap, may kiniling nagwang. Lagi gutom na jud ko pa, promise. Hagbay raman kang gigutom da Chelsea good.
Day Chelsea lang ga. Ubanan ta yun unta ka mo kaon. Aron nga, siguro yun ba nga makakaon yun ka? Pero kina magugoy giapas dito sa third floor. Kay, nga ako ba nga, pastilan. Tarong og kaon, ha? Ayaw pag salin-salin sa imuhang pagkaon. O kirag bukog na lang ang imong ibilin, kay pwede ram nas iro. Iro, anong naong ni ko anak ka? Please, hungry na ko. Hagmayroon yung kang hungry, Day Chels. Toranding! Day Chels, langga. O na sige na, kaon na dito kung asa mo mangaon. O niya, ingna niya si mami ni mo, Melanie, ha? Musuroy niya ko dito sa inyo, kay gimingaw na kayo ko ninyong duha. Ano man, mura lagi kontra mo ni Lola Blessing Tito Toranding, no? Ambot ano, Lola, please, hindi mo, Day Chelsea. Huwag yung ko, mangontra niyo. Siya mo ining kontra na ako. Ano dahil ito? Makuha mo nga, no? Ambot na niya, kung ganun dili si Konohan ako nga mo, di saliga ni daddy ni mo James, kabaw caretaker ni mo. Pero, agad yung kariyan, no? Kaya kung di si Konohan ako, labaw, pag kung di Konohan niya. Di ba? Waiter lang ba? Ikaw gani. Idli magani ka pagkakita ni mo nga. Pagkakita ni mo niya. Gani ha, samtang dito sa supermarket. Ngisi man ka. Kaya tinoon na ako gisaltin no, di ba? Ay, sapa, Tito. Tuwara lagi. Nakita man na si Lola Blessing, liwat ni Mami Melanie. Unswa! Napaldi! Si Lola na noon mo, please, may naliwat ni mami mo Milani. Nga, siya may anak ini. Ay, parehas naman na. Kay parehas na sila batasan ko. Sa bagay, correct. Lain ng dukuhan ng Lola Blessing Tito. Kay mura siya kilig ganahan ni Daddy James. What is? Sa what is? Ay, basta what is? Wasap kong kasampot. Patay mo magka-istorya si Mami Melanie, Dad? Wala lang ga. Kay wa man siya magawa sa kwarto. Unya nasuko man. Wala na sa kumamugos. Hala, Dad. Nahadlo ko. Basin kasabaan niya kung Mami ron. Ano may kadlukan ni mo? Basin na dunggan to niya nga kung giingon ni mo kaniya ba. Nga mas okay rag siya ang malayo. Dili lang ikaw. Pastilan kita anak ka. Ito lang ga, sabta lang si mami ni mo. Ilangga ka man niya. Kung may mga higayon nga kasabaan ka niya, parta ba siya yung pagdisiplina ni mo isip, imo siyang inahan. Dili ba? O, laki. Pero, bisan ako isa, iya man gyapon kong kasabaan. Nya, dun na pa Jay, higayon nga, mangusnit siya na ako. Sakit ko ayo. Basin sa, nagtuo ka nga, huwag ka masayop. Pero dito, nasayop ka. Na may usahay bitaw nga magtuot na nga husto ta. Pero dili di ay. Dili ba? Dili man kud. Basta. Magbinuotan ka, Permi. Pinangga lagi kang mami ni mo, Melanie. Mahal ka niya, palangga. Sama sa kong pagpangga ni mo. Maayo untag tinuod dat no. Maayo unta. Chelsea. Dili may makasultis Melanie. Human akong luto para sa among panihapon. Sundo na ako siya dito sa among kwarto. Pinagi sa duplicate ng yawi. At maklaro na ako kung sa magid ang nakapasok ko niya ganina.
Nakatawag siya. Mulingkod ko sa kama. Anong misud man ka? Gitugaw man imong akong katog. Sorry, Han. Kaganina naman ko diri sa kwarto ko. Ang ako ba nga nakaluto naman ko sa itong panihapon. Agdaan unta tika nga manihapon na ta. Kaon nito imo. Ano di ka? Sabi yung nasukan mo. Hilong. Nagpakaaroon inom ka pa man yun, uy. Ha? Naun sa bitaw ka? Sulti lang bitaw ko sa iyo mo gikasukan. O, gid kay ka, uy. Plastic gid kayo ka. Han, Hilong. Pagkanahan ako. sorry. Sorry? Naibaw ka? Kamay na lang gid kayo kuwang, James. Kamay na lang gid og kuwang nako. Ang sibot na may pasabot. Basta. Gamay ka na lang gid og kuwang nako. Magmahay ka gyud. Timan ina. Oh. Dad, pato na ko. Kay nagpaabot na nako si Tito Turanding sa gawas nga mauban og mato na ako sa school. Kinihara ba siya nakuwat? Ha? Uy, nga kalong ano mo pasudla? Ganina ra ba di siya? Aron nung nga magdungan mo sa pagpamahaw. Masudon ta to siya. Pero hadlok man siya ni Mami Melanie. Kinigistoranding. Bye na, Dad. Kadit, nananghid ang mami ni mo? Ha? Huwag ka mananghid. Hadlok man ko niya, Dad. Pura pa na siya matingog na ko. Nya, iso kayo tinanawan. Masing kasapan ko. Dali. Ubay lang tika ka to niya. Dili maayo nga mag-iningon anak ka. Ayaw lang, Dad. Silsi lang ka. Malit Sige na. naman ko, Habibi. Ay, kining anak ka. Sige. Naglakaw na lang mo si Turanding. O, ayaw kalimot sa paghatag niya ng kwarta, ha? Para iya na. Oh, Dad. Ginoo ko. Nabangi ko nga magkasinabot ng duha. Nga unta, Mayong pagbuminaw sa Lex. para na lang sa mong anak. Gadili pating babaw ni Malani ang iyang garbo. Alang sa kalinaw sa mong pagpuyo. Ay, maayo man ka. Kaya yahay ka na. Oh. Mas sinaputon man ang imong bana. Si James? Han, James? kinsa na mo gikasulti? Kinsa na, Han? Magsulti lang ito balik-balik. Kadya sa... Ay, sakpot lang ang inyong... Usaman! Ganong giputol ba ni mong diretso ang inyong pagsulti? Kinsa to? Kinsa to, Han? Wa kay labot kung kinsa to. Han? Tuto ka man ako. Nagduda ka? Wa. Sulti ang talong takang amila ka na si Chelsea. Uban ni Turanding paingon sa eskwelahan. Boton ta siya nga mananghid mo. Pero nahadlok kay mong kasabaan. Mahadlokit siya nga akong kasabaan. Kinibaw man siya nga sayop ang imong pag-influensya niya. Nga bati kong pagkainahan. Nga ikaw na lang gibayo. Nga ikaw na lang gitarong o gusto. Di ba? Di ba? Nausa ka man day, bro. O pre James, saan ang problema ni mo? Nga, may sulti sa taga-opisina nga binasanto ka nagkakaignaon dito sa opisina. Kinsa ba nga taga-opisina ang nag-ingon? Basta na nag-ingon, ano pangutaan ako? Nausa ka man day. Sabi na unsa. Kuha. Ikaw ha, more ka nag-others ha. Di ka na masulti kung sa imong problema. Mailag ako. Basti na ni mo bro Baldwin. Big deal na ginani mo. Big deal ba? Ang ako nga, gusto na kong makatabang ni mo sa imong problema. May na lang na, makabaway ko sa imong pagtabang po na ako sa dangay gayon. Hindi ta mag-istorya na Tanawa lagi na siya. Oh.
Mailag ikaw ha. Mugos ka na akong pagtugan kung sa akong problema. Ano sa ka? Binata ba ka? Nata din na. Igor ko nangutanag na unsa ka. Ay, wa lagi, wa. O sige. Huwag ka. O, wa. Klaro kayo may problema ka. Pinahiram pa ng ganyan mo daan ay. Obvious kayo. Ay, pastilan ni mo, Baldwin. Pastel lang sa mo, James. Kinikintahan na eh. No, kumusta ba ito na mong gwapa eh? Wa mo na reaction. Hindi ka mangutan na kinsay yung gwapahang giingon ako gipasabot nimo. Balik ako sa office. Si Rika may akong ipasabot ha. Si Rika, ng regards nimo. Muna ko. Kung tugway ka storya ini. Wa mo na reaction. Ay, siguro magipikpik nga akong abaga o dayong lakaw. Ay, hamis. Mao ba, Sir Baldwin? Unsa ka day ang iyang problema? Di ko katubag na mo anarik kamay. Pero kung gusto kang may baw kung unsa, pagtayag paagi. Unsa kong paagi ha? Ay mo na ng problema eh. Di na ako. Kaya ikaw may gusto may baw. O man ka ni masultin ako si James, bisan kung pari mi. Basi nimo. Kung mantigol ka mo diskarte, basig mo tugan na siya nimo. Labi nag imong paraygan. Gusto mo itong reaksyon nimo? Diha, ipahiyom ka o. Nilak. Sapa diha, sir, oy. Ingon ka bag saba. Di ka pa nako. Di ka gin magmahi. Mapangitagit kag asa ko magpuyo. Ay, kanimo, Sir Baldwin. Chikboy, yung ayaw ka, no? Unya, ato kas dili chick boy nga. Gibaliwa ka lang. Ay, basit nilo ng akong pagduda. Kunya nung gi-ignore yun ni Sir James ang akong beauty. Ha? Usa pagduda? Nagduda kang bro o pare James? Nagduda kang unsa? Nga bayat siya. Unsa? Yung pag-gini mo eh. Ako naman yung kabuangan mo, bro. Unsa kabuangan? Kabuang day na. Nga kadakong grasya anak kung magkasanabot mo sa Rika. Ay, kanimo. Pastilan, gini mo, bro. Ang ako ato nga, ano lang na ba? Nga na makapay-hupay sa imong mga problema. Nga dili kay magsigi kag Santo sa imong opisina. Gahuman na naman untang Kwaresma o Semana Santa. Ay, nimo. Pwede man kung nga imo na siyang sustinihan. Alam ko seryoso ha kung dili ka gusto nga mo seryoso. Asa may naana ba? Kapayo nimo manambag, no? Pagka maayong manambag sa kagwang. Kagwang ha? Sige, kagwang mong bitaw ko ron. Pero, tan-aw niya nato ha. Tan-aw niya agad nato. Mangayo kong dispensa nimo, Father Joseph, na anhigi ko magsamok nimo. Walay na unsa ka ba, James? Kanusa ka ko nakasamok? Ang ako mga good father na daghan ba kay kag atiman din sa parokya na ang ako bang Na, natingin. gusto na. Ayaw na ipadayon ka na buot mo isulti. Mudlit sa tas imong tuyo kung nganong ani ka man. Bisan unsa pa kadaghan sa kwarta nga naangkon sa usa ka pamilya. Bisan unsa pa kahmugaway ang pagpuyo. Kundili gani nato himuong kabahin ang Ginoo sa atong inadlaw nga pagkinabuhi. Kundili may uyon sa iyang kabubuton ng atong mga buhat. Una-una o plano sa kinabuhi. Dili kayod kini magmalambuon. Dili gayud kini matigayon. Og dili gyud kini mohangto, James. Og mao kini ang hinungdan kung ano nga daghang mga pamilya nga nangaungkag. Daghang pamilya ang walay kaihusahan, walay gugma ug walay pagbinatiay. Kay niining modernong panahon, ang paghimo sa sayop ug ang pagkinabuhi diha sa immoralidad. Gihimo o giuran-uran na lang sa kadaghanan. Gihimo na kining kasagaran ug mahinangpong gidawat o pratikal alang sa katawan. So way pagpagkabana. Nga supak kini sa mga sugo ug sa kabubuton sa langit ng amahan. Na mao kayod ang magbubuot sa tanan. Father Joseph. Isud kini sa imo una-una ug kasing-kasing. Kining katapusan kong isulti ka nimo, James. When life is good, pray. When life is hard, pray. And never forget to pray. Kaya timan a life without prayer is a life without God. Ug alang sa imong pamilya ug sa imong matag pamilya. The family that prays together stays together. Maudi nga namuhi mo sa'yo, Chels, kay nag-meeting di ay ang mga teachers. Dili nag-meeting, Tito Toranding. Nag-meeting. Wala
lagi, parehas ra na, uy. Unsay parehas, di manggod. Hala, sige, uy, dili. Aron mahumanta. Laki. Ay, oo niya, kay sayo man mong gibuhian, saman mo uli na to? Ayaw sa tito, oy. Kay, nga ayaw man. Unya na tamang uli. Kay timingon na to nga naa si Daddy James sa amo. Inig uli na to. Wow, sigurista ka, ha? Ang, kun wa si Daddy B, basin kasapan og malusnitan na pud ko ni Mami Melanie. Ay, dili magkabugan mo'y kusniton. Ang dungkan, kun dili ang akong kilid, mapaksit lagi, kay taas magkuko si Mami. Hala, no? May pagkatampalasan ginara sa mami ni Mamilani. Shtoy, hinaya ng tingog ni mo, titoy. Madunggan ta sa akong mga classmates. Ay, hala, chorizo. Nya, napatsudlain tito. Nag-ingon na ba to si Lola Plising kahapon sa pagkita nato dito sa mall? Nga, muatura ko no siya sa amo kay gimingaw na ko no siya na kuog ni Mami. Unya, ni Tati James. Wa. Ay, ayaw. Ayaw na ginuta itong apuhari mo dahil Chelsea. Kay happy to siya mo resign din his earth. Unsay mo resign sa earth ito? Waman siya trabaho. Ay, happy na ba? Mapudlong. Mao ba, maplising? Wa man mosulti nako si Chelsea. Ay, makadlakot tining bataa. Gitugo na ko siyang paingnan kang gimingaw na ko ninyong duha. Waday musulti nimo. Wa ma. Kaysa niya sa pagsulti nako, nga may saa man siya. Hadlok man ganito nga makakita nako. Labi na gyud kun moduol. O kay nga naman Sam. O sa may sa ni Dek Chelsea. Ay, kana laging sila ray magkasinabot sa iyang amahan. Og ako, mao himuong bati nga to niya. Unsa? Uy, mao ba Melanie? Oo, maoy. Si James na lagi husto ining baya. Ako na lang gyud ang perming sayop bisan sa unsa dinhi. Uy, kung mao ka na. Unsa pa ba imong gidugayan din he? Uy, biyain na ng bana nimo oy. Magpising. No. Siga man ang mata nimo. Ma, ikaw ba? Hinaya ng tingog nimo. Kay tingalig may makabati nimo. Ni Arbatas kawas. Ay nga no man di ay og may makabate. Ha? O mas maayo hinuon aron mahibaw ning mga kasilingan na ninyo din he. Mama, plising ba? Be, manuta diri sa sudbe. Dili ta dinis gawas. Ang ano man deg anhilang ta. Be, may magnamak ako? Si Mama ba? Dali na ba? Oo. Ayaw ra ko biraha Milane. Milane! Dali. Wa man kay ayaw ka ng bana nimo. Ayaw pagpakamartir, oy. Kay kanas James, naglagot yung Miss Papa nimo ana. Hastang imo mga igsuon. Kay wasap gyud nay natabang namo, oy. Kay wa gyud mi matigayon sa among pagpuyo. Nga mauntay among gilauman nga kun kamoy magkadayon, mahawas kami sa kalisod. Ayaw na lang ko nagisguti pa, maplising. Itabangan magud mo ni James sa pag-upaming minyo kud. Suma bitaw. Kitagan mo niya puhunan nga makatinda mo dito sa ato. Nya, sa may nahitabo nga nasira man ang tindahan. Ay da, hatuki pa man nimo ana, oy. Kadugay na adto. Walang good swerte ha. Ingon anak magyud na usahay ng mga negosyo kan labi nagdagkong negosyo. Samot ng sari-sari store. Ay, wa na lang anak maplising. Si Juna nga ako manghod og si Manuelino nga gitabangan ni James nga makatrabaho sa kumpanya nga iyang gitrabahoan. Beyon sa may gibuhat be. Wa magtarong sa trabaho. Wa ang pingi nga arangan beyon takto ilang sweldo. Taysa. Hoy, Milane, namoy boy ka? Usapay nakaon nimong milaban kan man hinuon si mong bana ron. Laban ba maoy? Yanugnan lang ko sa maong kahigayunan nga giusikan lang sa akong mga igsuon. Bisan kadto na lang. Nya karon o sabay lang trabaho. Si Juna, nag-sales lady na lang sa mall. Unya si Manuelino, nag-helper stallier. Nga, bangga ra sa dan trabaho. Kung way magpaayong sakyanan, wasay kita. Ay, basta. Gianugnan yung ko atong kahigayunan nga. Ila lang giusikan, maplising. Hilom, Milani ha, hilom. Naunsa ka naman in taon, balimbing ka namang anaka ka. Unsa man, nangiglain ka na namo? Tuwa ka naman hinuon laban sa dili nimo pariente? Mama, uy. Dili gani siya kasabot. Hilom, oy!
Kasi dili ko kasabot. Kaklarong bisayaan ang imong gisulti. O nya, dili ko makasabot. Gibuguan ka na lang yun ako. Abi kay na professional ka naman sa among pagpaningkamot o muna-munang ginhawa ng mong papa ni mo imong. Ay, Mama, plising ba? Nagsugo na sa siya iyang litaniya. Si James ba ang nakapatiwas na kong eskwela sa college, ha? Hangtod nga nakagraduate ko. Tako man ang baba ni mong Melanie, oy. Kaya nga ano, wala dito kwenta ni mong among pagpangutang aron makapa-eskwela mi nimo. Gusto na ko nung mabi. Gusto na ko nung ana. Undangon na nato ni istoryaha, bi. Basig mo kalitog ulit si James, maabtan ta. Oh, mas maayo nga maabtan ta. Mas maayo nga maabtan ta kay makigsulti ko niya. Si taho na ko siya-siyahang pagkaway klaro nga bana. Klarohi lang ko maplising. Kung mo gamit ka bag kwarta, o maora na imong tuyo, nga magsermon o mamuyboy ka. Ritsuhin na lang kong istorya, pero mahumanta. Ay, bida yun yung mga anak ka, uy. Daghana kay kog na usik diring laway sa paglitan niya ba. Dugay yun mo makasabot, uy. Daan palagi ko. Mo na namingawan ni mo na ako. Ay, kuan ba, day? Kanang pambayad sa linding, day. Ay, pastilan! Lending na sab! Di ba giingatan naman mong dili na mo mang lending? O, asa man day may mudangop nga wa mamoy gatang nga suporta na mo ni James. Ay, hay, diha Milan eh. Kay kung katupang kano ang imong giminyo ang babayhan na ka, wa unta may maglisod karon. Ikay nakaingon ini. Wa ni mo hunaa. Maong magpasensya ka. Maplising. Ay, kinigil sila sa mamagpapa. Uga nga ako mga igsuon mo ay makadiscourage na ako. Kay, ay, mangwarta kaayo ni sila, uy. Kanalihok, kwarta. Dili man sa paglaban ni James. Dako ba yasag natabang si James namo? Sukad pas una sa uyab pa mi. O kanang akong ihatag nila nga kwarta, gigahin gyud na ni James o gihatag na ako para nila. Pero walang nako sila sa iribahin ini. Kinasayod ko kumuabusar o magsalig na lang sad sila. Dong James ay ang imong munting prinsesa si de Chelsea. Sa'yo merong nag-lunch diri sa canteen kay sa'yo man silang nag-break. Payo ino, Toranding. Hi, Dad! Nag-lunch na ka? Papalangga. Wa pa may lunch break na mo diri. Kami si Tito Turanding, Dad. Nag-lunch na. Kay sayo man mina-break. Sayo set kong gigutom. Ikaw gid lang ga. Okay kayo. Ingon man si Tito Turanding nga mag-lunch na lang kuno kong daan. Mintras wa pa ko gutoma. Kay aron ni gutom na ko, busog na ko. Hay. Anang imong tiyo Toranding lang ga. Wa lagi sama kasi aw. Buyag-buyag dong James. Biyan sa nabatong upad na kaadlaw milabayo. Ikaw gid Toranding. Mahupay-hupay mas nino nga itong problema ni mo anang imong pasiyaw di. Ang angdong no, laughter is the best medicine, gyud. But medicine is not the laughter. Dili ba? Ikaw, bahala ka. Mamagaha. Okay. Lagi ba? Yun. Way unay dong. Nya, Toranding. Chelsea, langga. Dad? Kanang pag-behave always din na sa school, ha? Dili magpapadlong sa imong teacher, okay? Dili magpapadlong. Yes, Dad. Sige, bye for now, langga. Bye-bye, Dad. Love you, langga. Love you, Daddy. I love you, dong James. Pastila ni mo, Toranding. Bye na. Ikaw na yung mahibaw ng Chelsea, ha? Basta para ni mo, dong James, gagawin ko ang lahat. Whatever happens. Ay, pasilon. No connection. Nahurot naman day akong data. Wa makadata mong naputlon. Iksabat ya dito kay nag-study ko. Ha? Sir, study. Mag-exam day mo ron. Dili. Anya, pero nag-study pa man ka.
Asa pa, layo ba kayo ang oras sa inyong klase sa afternoon session, no? Usa ka oras magkati ng paboton. Mag-chismis ta. Mag-chismis ta. May exam ron. Ni kalain, chismis. Butter ba ko nun ng chismis ingon sa amon teacher? Why? Bisa nagingon? Amon laging teacher. Oh, depende mang good. Unsay depende. Kung madunggan o may bawan ka sa imong gichismis, malay bad. Pero kung dili, good na. Kalain. Si kalain. Yan na naman good. Dili man good na mao ang imo tito good. Dili mao kon nagtita ka pa na ako na chills. Kaya kay wa man, di good. Hi. Unsa man ka tito oy? Nayo nagtito ka. Good. Dili man good. Ayan na, pagreklamo na Chelsea, good. Oo, may nagsulti. Pandayon nila lang good ko, good siya ba, oy? Wag yoy, respectfulness. Lain na. Hoy, ito. Ay lang kinag, sige, reklamo, ha? Pandayon nila lang lagi ko. Hilom na. Silent night. Ato ba nga, magduktapay ni mami o daddy ni mo. Saman-saman. Nagwarga pa sila. Ha? Ba, uy. Kamuta na kung nagwarga gyapon sila. Kuan. Mura. Nga naman. Ay, rago ko pagutan na agwad. Kung doon ako igsulti ni mo, pero, kanang, kuan ba? Doon ako igsulti ni mo ba? Pero, ay sabag ako nagsulti, ha? Chismis lagi. Doon ako isulti kinimataaway. Ayaw lagi chismis. Uni, importante na ni. Ha? Importante na ni. Bahay man is imong Mami Melanie. Bahay ni Mami? Oo. Pero kay chismis man kahaaw, dito na lang kasultihan ini. Hala, kalain ni mo tito. Sulti ko, uy. Ay, chismis man kaha. Aw. Sige, dili na lang chismis. Naaraman di ay na. Unsa day na ito? Unsa ni? Ato! Nagadungog kong istorya, pero ato na niya. Ay, yung panaba ni bisan kinsang ako ng istorya ni mo. Unsa lagi day na tito? Ikuyawan ba ako? Unsa na tito? Basta ma-promise kang dili ka magsabang. Laki, unsa man? Kini ba? Nakadungog kong istorya. Mamularga ko na sa mami ni mo si Gawan. Ha? Unsay malargat sa gawas? Wa ko kasapot. Siya, oy. Huwag ka rin kasabot. Kanang mularga sa gawas, good. Ang buti pa ibot. Tarong ko dito. Buti pa ibot naman. Kanang, ang buti pa sabot ba? Nga manarbaho ko na siya sa gawas. Nga mo abroad. Ha? Wow, din mo ni Mrs. Ronde. May gamay lang problema about ni Chelsea. Mao ba? Pero I know, mapatsap lang na mo. Oo, istoryahan na ganun ng tuktarong bro. O pre, James. Kadit, 15 minutes naman di ay. May emergency and general meeting man di ay ta. 2 p.m. sa office lobby. Nanawag si Busimil. Nag-follow ako na disseminate ba ko ang info. Naabot naman sa among department. Naabot naman sa uban. Kami na ba ko siya? Mamalihog lang dito bro sa pag-follow up by department. Palihog ba eh. Ikaw may akong labaw. Don't worry. Ako silang follow upon. Salamat bro. Kung may tingali nga, may nahinay na lang sila adto aron hindi ka mo share. Intact na body. Okay bro. Wala problema na. Excuse. Sige bro. Today. Oops. Ay nalagi padayon. Ang gusto mo isulti. Lakaw na. Ikaw bro. Nag-anticipate na good ka. Si Rika may ang buta. Lakaw na. Ay. Sige. Adto na ko. Ay, tawhan na. Pangato na mo sa lobby office ha. Kay hapit ng oras sa emergency meeting. Moabot na ron si Boss Emil karong tataod. Okay, sir. Okay pa rin. Thank you. Uy. Kisa man nanawag pa? Kasamukan ba uy? Wag din palibak ay si Chichirika. Wag ko paganan akong gisgutan na to ni James. Nanawag man dayon. Hello? Saan mo ka ni mo eh? Kumaayo ni mo, Sir Baldwin. Uy, may man lang ka kung ikay manawag o magsamok-samok na ako. Mag-meeting man good me. May emergency meeting may karong tugwa pa. Ay, dili ko interesado ang meeting ninyo. Kawa ko niyo dawatan sa akong pagpang-apply ng trabaho diha. Ay man, ako'y magbuot dirig dawaton ka. Sa may tuyo ni mo? Kapila na ko mag-message ni Sir James sa messenger ba? Huwag ko niya reply. Ano ko tawag nga, ali ka maningil na ako. Nga dili man ako imong gimesidyan.
Kay ikaw man ang naadiha, nya kay gi-ignore man niya ang akong message. Ikaw ba pa? Kung gihapon nagkaroon pa, wa man kagihapon kagi-accept ni Bro James sa imong pag-friend request niya. So, ako yung posibilidad nga dili niya mabasa imong message. Tungkol to sa spam. Gikaon na to. Unsay to sa spam, unya gikaon na to. Wa yun ka oy. Ang spam makaon na. Yapag. Katawa lang ay. Ang maaman sa muila ko. Bugal-bugalon jud kay ka Sir Baldwin uy. Buyag. Ay, augas ko nimo. Uy, basta ina si Sir James ha, accept ko. Kay kung dili na magbahay gid siya. Kay nga no, unsa may imong buhaton be? Unsa may imong buhaton? Unsa imong buhaton na ka babes? Rika Bay! Rika! Kawalay batanis, ano niya? Hindi kalit mo lang kong pindot o putol ang panagsulti na mo. Gawas mo ng tinuod ng batanis ng bayhana da. Pero, kung saan ba ito yung game mo? Magmahal ko no si Bro James kung... Yawa ni bayhana, eh. Hala! Ay! Alas dos pasado na! Late akong emergency meeting ini da. Akak na sila kami, eh. Amo na naman kasi yung pagpanawag da. Wa pa di magsugod ang meeting, bro. Wa pa mabot si Busimil. Langay kay naabtan ko na siya traffic sa highway. Mao ba? Naluwas pa day ko. Hapit ko maamo ni Rika Mayta. Nanawag na ko, bro. Kaya ko na nga hangtod ron. Wa pa na mo siya gi-accept sa iyang pag-friend request. Nag-message ko na siya nimo. Ay napaisgot na bro. Etas meeting. Wa pa man gud magsugod. Anya, sa maday buot nimo ipasabot. Sa may gusto nimo mahitabo. Gusto kang ipaibaw nimo sa kadaghanan. Bahin para niya. Dili pa, bro. Pero murag nanganti. O ulga pa katong iha, bro. Maingon siya nga. Magmahay ra gid kuno ka. Mao ba? Ano naman ko na? Unsa man ko na akong mahayan, ha? Unsa bro? Nadugay lagi mo ron, Chels. Si teacher, titulong mo yan kaayo. Uy, hinayang tingog di mo, uy. Dunggan kag laing tao. Niya musulti itong teacher ni mo na. Humatikaan ka. Tinuod, manggod. Ay, bisan na. Naglasi maka mo. Nag-discuss siya. Niya, sikik balik-balik kaya ang among mga classmates ba, dikit kasabot. Mo di, ay. Doon ay rason. Oo. Hindi ikaw, nakasabot ka. Wa. Na, mura gitagak ni mo. Cheksiha ka. Otro pa rin kayo makasabot. Ang lisod man, mat. Na? Mati, ay. Oo. Hugo kay ko ano matay. Basta mat ang ganin na mo. Ay, tuwa mo ko likod magingkod sa una. Basta mat. Matog, rapot ko. Onya, day Chels. Watay ko ha. Dala ko masud kay mapanghagan ng mami Melanie nimo. Wa man si mami din sa bahay dito. Ayaw lang papiyae. Doon lapit ng inyo. Ay, onya babdan na din he. Allergenic ba yan as mami nimo na ako? Sige lang. Kay paingon naman si daddy. Doon naman kuno siya. O ba? Tay, nanagit si daddy tito ay siya na nami abot. Ito study ni mo James kay loving gid kaayo. Hi, Dad! Hi, the James. I miss you very much. Hi, Daddy! Trending, langga. Dong James. Noon sa iyo, subo lagi kitag naong. Huwag ka ba irisa, nangutangin mo? Huwag matubag. Chelsea, langga. Dad, nga no? Noon sa ka, Dad. Noon sa day ka. Ayaw sa iba sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Glenn Pino. Kung mahilo na pa ang panana. Palihog ko no, subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.